Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa katawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan, ang ikaduhang bahin sa paglakaw sa dalan, ilalom sa gugma, uban sa ikaunom nga sugo. Atong padayonon ang paghisgot sa ikaunom nga sugo nga mabasa sa Exodus Kapitulo 20, bersikulo 13, nagkanayon, dili ka magpatay. Miaging programa, atong naisgutan ang punto sa paghatag gibug-aton sa kinabuhi sa tao. Atong nasabtan nga usa kini ka pamaagi sa pagtahod nato sa Dios isip maglalalang niini. Karon atong isgutan sa ubang pamaagi sa pagtuman niini nga sugo. Si Jesus naghisgot niini nga sugo nga mabasa sa Mateo Kapitulo 5, bersikulo 21 ug 22. Siya nagkanayon nga niini nga sugo nagaingon nga ayaw pagpatay, ug si kinsa nga magpatay mahiagom sa hukmanan. Apan si Jesus nagapadayon sa pagsulti nga si kinsa nga masuko batok sa iyang igsuon nga walay hinungdan mahiagom sa hukmanan, ug si kinsa nga magasulti sa iyang igsuon nga raka mamiligro sa konsiho, ug si kinsa nga magasulti nga buang ka mahiagom sa kalayo sa infierno. Sa gisulti ni Jesus, ang pagtuman niini nga sugo dili lang kay lawasnon lang nga aspekto sa atong kinabuhi ang paggalantawon. Ang tao nagalangkob sa pagbati, kalag ug sa labutan. Mao nga sa unang dako nga sugo gipangayo sa Dios kanato nga ato siyang higugmaon sa kinatibuk-an niining tulo. Maingon usab sa paghigugma nato sa isig ka tawo. Molangkob niining tulotong masupak kining ikaunom nga sugo, pinaagi sa pagdagmal sa pagbati og sa labutan, dili lang kay sa lawasnong aspekto sa kinabuhi sa tao. Sa gisulti ni Jesus, usa kini kapaagi nga atong gipatay ang uban pinaagi sa pagdagmal sa iyang kasing-kasing og sa labutan. Siya nagisgot nga pinaagi sa pagkasuko sa atong isig ka tawo sa walay pasukuranan. Sa atong isgutan na sa milabay nga episode nga mao ang Core Emotion Series, mao kini ang mali nga paagi ug mali nga pagdala sa kasuko. Mahimo kamong mo review niini pinaagi diha sa YouTube channel, i-type lang ang Victor Navarro, Dalan sa Kinabuhi. Ug si Jesus naghisgot usab nga makalapas kita sa sugo pinaagi sa pagsulti og raka ug pagsulti nga buang. Ang raka usa ka pinan sa ilang panahon gikan sa Aramaic expression of contempt. Gikan kini sa Kaldiya nga pinulungan nga nagapasabot sa English nga empty o walay pulos. Ug ang buang sa Griego nga pulong nagamit og mauri. Sa English nga pinulungan kini nagapasabot og stupid or dull. Kung sa ato pa ang pagsulti sa uban nga buang, bugo o uban pang pagsulti nga ubos sa imong panglantaw, kini nagasupak sa ikaunom nga sugo. Kini nga mga pulong modulot sa kasing-kasing og stan nga maoy mo patay sa iyang pagbati ug mo patay sa iyang kadasig, mo patay siyang maayong panghuna-huna ug labaw sa tanan, basin mo patay sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong hinumduman nga biliog sa labutan sa matag usa ka tawo, labaw na ang iyang espirituhanon nga aspekto sa kinabuhi. Ug isip pagpakita nato og gugma ngadto sa atong isig ka tawo sama sa atong paghigugma sa atong kaugalingon, atong tagaan og taas nga bili ug pagrespeto ang pagbati ug panghuna-huna sa uban. Kini atong mapakita pinaagi sa atong mga pagpanulti diha kanila sa insakto og mahigugmaon nga mga pulong ug paghatag og bili sa ilang mga pulong
pinaagi sa pagpaminaw ug dili kini nato tamayon. Ato kining mahimo kung magiyahan kita sa pulong sa Dios dinhi sa atong pagkinabuhi. Busa, dili nato kalimtan nga atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios, sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lam sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaaras sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon. Ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.